Hai man si Jinbert na. Ganina naman sa kuno, wa naman sa kalit. Usa ni natawa na. Hai man to ta. Oh, sana naman ka. Huy, kanina naman kong ngita no, naa naman sa kadiyo. Nato. Yan, nasa kubo na kuha. Unsa ni balik ka. SM lagi, SM lagi nilagi. Simpson Mercado. Hai man to si Jinbert, dako ra ba kay ning SM mo man ni sunod na ko. Hai mo no bataa na. Wala na wa man noon, dako ra ba ning SM. Kaluga ni bataa oy. Hai maron siya. Oh, tara, ganina ra ba ko mangita nimo di makagikan. Si Biluya kay ko ba? Nganong ang awam ka mosunod nako di di makagikan di. Ang ay nakuha ning mula. Unsa ni nila? Unsa ni? SM ni SM ni SM. Balay ni unsa ni siya? Building ni balay. SM ba SM mall ba mall? Wa man sa kuha bukid ay ang ay. Ang ano wa makagtuo kung nasaan ka, nagkusa naman ka diha diha. Sa ako aga ni unsa ni siya mananapa ni ay asa. SM ba SM SM mall ba SM SM na SM. Simpson Mercado. Ah. Dili oy mall oy mall. Supermarket ba sa anda? Oh, wala man Tagsa sa man nimo. bukid kan. Gidalwa na. Nganong nagtiniil man ka asa may mong sapatos? Ako gibilin dito sa kuwas oy. Ha? Kay sino Yampag di ba ta gipili ng sapatos? Ha? Sino kayo ang ang tayo? Oh, maiko ko ba? Yampag ni ba ta asa imong sapatos? Sumiiko ko ba? Na, nasa gawas kay. Yampag gipili man ng sapatos. Kataga na. Gakuan oh daghang gyud ka sapatos diha. Oh, ikaw ra gyud oh. Ikaw ra gyud lahi ka tiniil ka. Mao Saan sa tao, no? Dana na ato balik ko imong kuan na. Patos kandog. Gipili man mo sapatos. Asa ba gi ang? Pero ha? Ha? Ang unsa ko niya ni? Sa hagdan ra na ipadung dang upat na ba kay imong sapatos mo ha to. Wa ni sa mga bukid. Oh? Yaw maghagdan na ni. Gidagit ang hagdan. Escalator na oy dili na. Sakay na ba kay dili masunod. Sige na, sige na. Di ko sakayan na eh. Dili ba hinay lang, hinay lang. Go. Yawa ni oy. Sa di ba ta ay hasag gid na ni ba ta ay. Ang nani ni dagan ang hagdan. Escalator lagi na lagi. Unsa ang escalator ba? Unsa ni nanapa? Kanang modulo ba nga hagdan usa mo daw ka oy. Yawa ni ko. Hay ko. Ayo kay SM ni on mo sa ayo pagka sa mga tao. Sa merkado? Dili lagi mall ba mall. Saan daw ni tao? Dili na ako na nagtiniil man oh ay kay bili ng sapatos. Bili na to sapatos. Pati mawa to ha. Wa- Gawas eh, ang ay. Tana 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 kinuha ko yung mga sapatos. No, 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 sapatos ginila oh, ikaw ka tiniil jud ka. Sumiiko ko gaba. Kay Ha? sino kayong tayo? Patay kita na ron, wala na to yung mga sapatos. Ang ay. Ano, sapatos naman natanda no? Saan naman ka, oy? Sapatos. Ano yung mga gibilin? Sino kita sa mga sumiiko ko ba? Ay, si ikaw ko yung naghangin ng mga anak. Dara oh, nang limpyo, oh, nang limpyo ganina oh. Mausa. Dara, nang limpyo ganina dara oh, mga skipping dress is Kaya kita ba ka na yung tiniil? Ikaw ro, oo. Saan daw na? Ay, man sa na sila. Ano mo ba yan mag-isim na sweldo, no? Gusto ay. Dato ay. Ah, Dato. wait, klaro. Asa man yung magibili mo sapatos? Nasa entrance? Gawas. Gawas? Oo. Pagka ni mata. Tana na na, dali. Saan mo nilaktan daw na? Uy, murang kagidakan sa imong itlog. Saan ka madaglakaw? Dili, dagdag ko itlog ay. Nga naman. Mauna ni natural karon varsity walk ba? Varsity ba ang? Varsity ni ka na eh, varsity. Varsity ay. Di ato ka mo. Ano ka ba? Nilaktan sa varsity eh. Varsity walk eh. Siyag, yawa varsity. Logic ni nakaroon. Oh, yata, yate na. Yawa ng varsity walk mo no. Kamao, na. Tanan na. Kuha tayo mong sinilas, ang sapatos. Oh, layo pa. Yabag ni mo ta ganina ra ta dilak tay. Hain naman kayo. Hain naman nimo sapatos karon no. Usba nimo lakta mo rom kaga. Varsity walk na. Varsity ni ay. Teachers kalibutan ba nga na? Ah, grabe. Sito naging kay kanus. Dugay na kay kalihukan sa varsity. Ah, lugay na oy. Logic na mo. Dali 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 sa ni. Unsa man. Uy, sa ni. Ang ay kuyawa unsa ni ka? No, ihaw sa kayo. Elevator na kanina escalator to kani elevator ni. Ha? Mura lagi eroplano galupad ba? Di ay mo dagan yun na si Bapo. Mo dulog ni yung bapo. Escalator na na mo siya. Saan na Islito na eh. Oh. Ano ni kuyawa? Ha? Tumatik ni sa karon no. Oh, sabi. Una, dagdag ron kagagdan. Ano? Ako naman ka. Kaluga, ayaw pag ginawas mo. Uwaw ta rin. No, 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 nidagan, no, nidagan. No, no, no. Kuyawa oy. Ha? Dagan lagi. Ha? Karon mo kita na wa man sa akong bukid. Kuan lagi na, elevator lagi na, lagi ay pag ginawas mo, uwaw ta diri. Ato na tayo. Isa man din, tao, usa na may mata, ihas, ihasok na, napay nilakta no. So, uwaw ta din, usa man siya, ay. Hai man si Jinbert na, ganina naman sa kuno, wa naman sa kalit, usa ni natawa na. Hai man to ta. Oh, sana naman ka. Uy, Kanina nang kungita no, naa naman sa kadiyo. Nato. Luya na sa kubo nakuha ni. Unsa ni palikaw. SM lagi, SM lagi nilagay. SM sa merkado. Sud merkado, SM dili sud merkado, SM ba SM? Saan ni? Kuyawa daw nakuha ni. Grabe naman ni siya. Luya ni sa kubo. Ganina raw ko pinangita nimo. Nitog man noong ka diri. Si Luya ko kapoy niyo. Sakit ko imron. Ngirana ni SM dako ning SM good. Unsa na gani? Matuog sa kuha. Ha? Tanaw mauwaw ta ni dagang mga tao nananaw nimo. Unsa man? Yawa ni. Ha? Kuya kay ba? Unsa? Ha? Tanaw kay tanaw kay imong sapatos mo pa nakitin unsa ni ba to? Unya na to eh. Tanaw kay unsa ni mauwaw ta ni dagang mga tao. Unsa natog. Tanaw ba? Oh, dagang gitaw nananaw nimo. Oh. Oh. Ha? Sa amin na ay mga tao, tanaw pa tanaw na. Matuog jud ko ba si Luya kay ko. Ada na tanaw ko yung utag sa imong sapatos, ha? Wala oy oy oy. Tana, abiyaan ka na, is imo grabe na kuha ni gigigdaan lang nimo. Ita oy unsa man? Saan ko to? Ha? Ita oy. Tanaw na, tanaw na, unsa na ka? Grabe paglawan. Naluya ka? Sa Luya kay kumayo oy. Atay, tanaw na, ato lang tapahuwa ito, pagkitaon na ito yung mga sapatos. Tana, tana, tana. Saan eh? Unsa nagigdigda, ibuo ko na, wa ang kagkalits kong luyo. Ang nga Ano pa? nakuha sa Luya oy nali. Murag si Luya ko kapay. Oh, ayaw sige kuan. Ya, varsity walk na sa do. So, kumuha ko. Ayaw sige pawa ko. Noon sa mga kapoy kay si pangita ni mo. Ang ay nakuha ni ka oy. Ganadong, sus, asa man mo gibilin di mo. Kuan di ay. Hapit ta oy. Huh? Sige lang ko reklamo. Ako kay tiniil ra kay ko diri way ko reklamo. Tanan na, tanan na, sa ulog ta, ay, hagbay pa ta. Gibili man sapatos noon, gawas noon. Unsa naman sa di? Gunit, gunit, unsa, dali, tanong, tanong, tanong. Sus, yasa ka, nga. Unsa naman to niya siya, ay. Kita ni sa mga amo. Escalator, lagi ni mo na, escalator. Oo, kita ni sa mga bukid ba. Hadlo kag hagdan mo dagan. Isa di hagdan sa waday. Sa karaka. Ah, grabe lang sa tao. Di na una ka. Asa man gibitay mo sapatos? Ha? Sorry. Dili so asa man ha? Adoro damak gibiyaan mo diri unsa na. Usa ka ka dito gulay sapatos. Ang pili na ko lagi sinaw kayo ang tayo sa Ayaw na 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 puso na muli na ta so amin. Ikaw na gidaglangan natin noon. Dinay sulong-sulong na. May ikog ko pa. Ha? May ikog. Varsity walk sabi. So daw ni. Sige na, sige na, sige na, sulong ka. So, gibilin man ako. Nanutag mo. Gibilin mo, huwag kasi taas mo dyan. Ang nga yung sino mabahoy. Oh, tara, tara, tara. Varsity walk, eh. Look, walk, walk.